Moy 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 kaluoy sa unggoy. Oy, di ka abri og itlog, dako goy itlog. Ay lag. Hoy! Sige, sige, patay ba? Kita mo na nagkalisod ako dito sa pag dukdok ng itlog. Bibidyo mo lang ako. Baka i-hampas ko to sa mukha mo, buak ng ulo ni Moran. Kaysa nag-video-video ka dyan, nagkalisod ako, nagkapuliki ako, tabangan mo naman ako. Puro ka TikTok, puro ka Facebook. Kaya walang hiya ka para lang sumikat mo dyan sa media. Nagkaunggoy-unggoy na yung kinabuhi ko dito. Gigutom na ko, nagkutoy yung tiyan ko. Buntag sa'yo pa lang, nang limpyo na ko balay, dagang kong ibang buhat para lang mulamba. Gapangurog na ning akong itlog ng akong kamot. Basig ilaparo ko ni ninyo ron. Hala!